Mambuntag sa tanan, naot pa nga naakasama ang panlawas sigsoon, niya na po ang inyong alagad si Pastor Virgilio Lim nga magahatag kaninyo sa pulong sa Ginoo aron sa pagdasig kanato labi na nining panahon sa atong dakong panginahanglan. Naata kita sa krisis sa kinabuhi o niya kita karon aron sa pagdangop diya sa Ginoo. Atong pagatun-an karon ang mga salmo alang sa kusog panahon nga kita bation nato ang kaluyahon. Pansadili pa nato ni buhaton, magampo una kita. Ginoo, nagaduol kami kanimo pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Ako nagampo o Dios nga nining panahon sa amo ang panginahanglan, nining panahon sa among pagtuon sa imong mga pulong, pagpamati kanimo Ginoo. Imo kaming giyahan, pinaagi sa gahom sa imong Espiritu Santo. Tabangi kami Ginoo nga makasabot kami. Muna ako mga pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Atong padayonon ang atong pagtuon diha sa mga salmo. Ug atong tanawon karong buntag, kining salmo alang sa kusog. Labi na kung panahon kita, naa kita sa panahon sa mga kaluyahon. A Psalms for strength when you feel weak. You know, kining kaluyahon o mga weaknesses may be one of the defining features of humanity. Ang tao mahuyang yun. Whether it is physical frailties, emotional problems, or spiritual failings, matag usa ka individual. Aduna gi mga gitawag nato babag nga usahay palapad sa ato ang pagduol diha sa Dios, taliwala sa tao ug sa Ginoo. Og ang tubag lamang niini makita lamang diha sa Biblia. Kung sa dihang mutawag kita sa Dios para sa kusog. Ug daghang mga painumdom kanato gikan sa pulong sa Ginoo nga muduol kita ngadto sa Dios. Ug usa sa mga resources nga makita nato para encouragement, sa Bible encouragement, para makadawat kitag tabang gikan sa Ginoo, diha makita nato sa libro sa mga salmo. Unahon nato sa Psalm chapter 18 verse 1 and 2. Ato mabasa dinhi nagaingon ang pulong sa Dios. I love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress, and my deliverer, my God, my rock in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. Gitawag sa Ginoo ang Dios nga iyahang bato, His rock. 4 times. Ang kining maong imagery nga gigamit ni Jesus paglabay sa daghang ginatos nga katuigan diha sa parabol o sa sambingay sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 4 ngadto sa 27 gigamit kini ni Jesus ug naghisgot siya may tungod sa duha ka tawo nga nagtukod sa ilahang panimalay diha sa balas ug sa bato. Pag-abot sa unos ang balay nga natukod diha sa balas nabanlas. Apan ang balay nga natukod diha sa bato, nagpabilin nga malig-on. One house stood and one house fell. Ang balay nga natukod diha sa bato, natukod diha sa Ginoo, malig-on nga nagbarog diha sa Ginoo. Ang salmo sa pagdaig ug kusog ato makita mao ang kusog nga nagagikan. Makita nato nga kini nga atong gibasa karon sa Salmo 18 nga salmo nga nagapangayog kusog nato sa Ginoo. Gisulat kini ni anang mga panahon nga naa sa dakong kakuyaw ang kinabuhi ni David. Atong mabasa sa verses 4 to 5, ingon siya ang mga gapos sa kamatayon o ang mga unos sa bulog sa
bulog sa kasakitan ug ang gapos sa lubnganan, ang mga hadla sa kamatayon. Makita nato nga nagpahayag kini sa usa ka appropriate nga description sa description sa gibati o giagian ni Haring David. Igsuon, kung naa kita sa mga pagsulay, sa mga kasakit, sa mga kalisdanan, na ay mga bagyo nga maabot sa atong kinabuhi, basaha ang Salmo Kapitulo 18. Another psalm is the Psalm of Waiting. Gingon dinhi sa Psalm 27 verse 14. Wait for the Lord and be strong, and let your heart take courage. Wait for the Lord. Kining pagpaabot, waiting is perhaps one of the hardest aspect of life. And waiting on the Lord to provide proves even more hard for many believers. Lisod kayo ang pagpaabot igsuon. Labi maglingkod lang ka o maglaom ka sa kabag-uhan o sa tubag sa mga pag-ampo. Ug usahay ang uyuhoy sa hangin, no? Batio nato nga laay kaayo o muni usahay ang mga panahon nga diin daghan sa mga magtutuo nga either ma-strengthen siya or ma-breakdown siya, ma-stress siya maayo. Yun ay igsoon, ang Ginoo nagalihok while we are waiting. And God uses waiting to change us. Wait, especially when the miserable, uncomfortable, sometimes painful state of silence, igsoon, gamito na sa Ginoo. Nga usa sa iyahang pinakakusgan nga galamiton aron ma-set us free. Sa gamiton ka na sa Ginoo. Sa Psalm chapter 27 verse 1 ingon siya, "The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid?" Si David nagpaabot sa tabang sa Ginoo nga luwason siya sa Dios gikan sa pagharas kaniya ni Haring Saul. Ginagukod-gukod siya ni Saul ug buot siyang patyo ni Haring Saul. Si David nagpaabot ug nagampo ngadto sa Dios nga luwason siya gikan sa mapingtas nga kapungot ni Haring Saul. Ug wala siya kasiguro kung tabangan bagid siya sa Ginoo. Ang iya lamang gisaligan mao ang mga saad sa Dios. Igsoon makita nato nga kining salmo nagasultik nganhi kanato, when not in crisis, it is easy to trust in the Lord. But in the midst of hard times, those promises nga gihatag sa Ginoo nato, murag layo kayo. Ug usahay murag imposible. Yung na ba imong gibati igsuon, naa ka sa kapaitan karon kalisod, ug lisod kayo ang pagsalig sa gisaad sa Dios. Kini nga salmo nagpahinumdom kanato nga diha ta mokuhag kusog sa Ginoo sa iyang mga saad tungod kay dili siya mupakyas. Ingon si David, "The Lord is my light. He is my salvation. Whom shall I fear?" Kinsa may angay kong kahadlukan. Another psalm is that Psalm 46 verse 1. Giingon dinhi Psalm 46 verse 1, ingon dinhi, "God is our refuge, is my refuge and strength, a very present help in times of trouble." Lain na pong salmo nga gisulat ni Haring David. Kini nagsulat may tungod sa usa ka kanang solido o kanang malig-on nga aspect sa karakter sa Ginoo.
Dinipod makita nato ang pag-highlight nga ang Ginoo ang ato ang tabang, ever-present help in times of trouble. From the beginning to the end, niini nga salmo gi-emphasize nga ang Ginoo mo ay atong ultimate source of strength. Og nagaingon ang Salmo 46 versikulo 11, the Lord of hosts is with us. Nag-uban siya kanato. The God of Jacob is our fortress. Siya ang ato ang malig-ong dalangpanan, batong nga malig-on. The Bible speaks about spiritual battles nga atong ginaatubang matagadlaw. Daghan tag kaaway, daghan tag ginaatubang nga mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi. Og kini nga salmo naghatag kanatog kasiguruhan nga ang Ginoo mo'y atong taming. Siya ang magbabag kanato. Taliwala sa ato ang mga espirituhanong kaluyahon. Og kini maghatag kanatog dakong confidence. Kay siya man ang atong refuge, siya man ang atong strength, stronghold in times of trouble. Labaw pa niya na ang Ginoo nag-ingon nining maong salmo sa bersikulo 10. Ingon siya, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nation and I will be exalted in the earth." Makakuha kitag kusog gikan sa atong kahibalo kinsa ang Dios. Ug unsa ang iyahang ginasulti dinhi kanato, makahatag kini kanato og kalig-on. Rather than kanang di ta kapaabot unya muhimo tag atong kaugalingong lakang makig-away ta or di kaha mo layas ta, mo pahilayo ta. Pandinhi makita nato dunay sugo ang Ginoo nganhi kanato ingon siya, "Be still. The Lord will fight for us. The Lord will stand for us. He will be our barrier. He will be our protector." He wants us, His children, to trust and rely on Him. In times of trouble, in times of problem, in times of need, we can rely on God. And God desires nga siya ato ang mahimong tinubdan sa ato ang kaligon. Ang katapusan nga salmo nga akong pagabasahon makita sa Salmo 121, versikulo 2 ngadto sa 3. Giingon dinhi, "My help comes from the Lord, who made the heavens and the earth. He will not let your foot be moved. He who keeps you will not slumber." Hallelujah. Siya nga nagbantay kanato di gidaw matagpilaw. Ug di niya tugutan nga ang atong mga tiil madalinas. Igsuon sa atong gitun-an sa mga milabay nga mga video, atong nahibaw-an nga ang mga dautan nagtindog ni anang mga danlog nga dapit. Apan kung ikaw igsuon nagsalig sa Dios, ikaw anak sa Ginoo, dili niya tugutan nga ang imuhang mga tiil matandog o mapukan ka. Ang ba nagtawag nini nga salmo nga salmo sa mga sundalo, soldiers psalm. Tungod kay puno kini sa mga saad o pasalig og nagbaton kinig kanang espesyal nga reminder kung unsa kadako ang gahom sa Dios nga iyang gibatonan ug nga iya kining gamiton kining maong gahom alang dinhi kanato nga nagsalig kaniya nga naigugma kaniya. Gingon pa dinhi sa bersikulo 5 nga ingon dinhi, "God is our keeper." Siya ang nagbabantay kanato. Ngani gigamit po dinhi ang verb nga to keep 4 times. Kanang bantayan ka. Tipigan ka sa Ginoo. Hangtod dito makita nato na sa verse 8 o sa 8 ka mga bersikulo niining maong salmo.
Igsoon, samtang ang daghang kadaghanan sa mga tao, lakip na niini usahay ang mga Kristohanon, they will try to rely on themselves to be their own source of strength. Magsalig sila sa ilahang ability, magsalig sila sa ilahang nahuman, magsalig sila sa ilahang kwarta sa bangko, nga usahay mo ay tinubdan sa ilahang kusog. Apan ang salmista, mag-aawit nagpahinumdum sa tanang nagbasa, nga ang katawhan, uban sa ilahang kaluyahon, igsoon cannot be an all-sufficient source of energy and courage. Doon nagi panahon nga maluya ta, og makulangan ta, mo nang gikinahanglan nato ang Ginoo. Kung nagsulti o nag-ingon ang Psalm chapter 121, asa man nagagikan ang akong tabang? Niingon siya, klaro kayo ang iyang giingon, ang akong tabang nagagikan sa Ginoo. Going to God for strength is a sign of appropriate humility. Haong nga pagpaubos sa kaugalingon. O kini magbutang ka nato sa dalan nga tulid og buot sa Ginoo nga tuliron, ligunon ang mga magtotoo og buot sa Ginoo nga kita duol kanunay kaniya. Igsuon, kumusta man ka karong adlaw? How are you today? Are you feeling weak, stressed, overwhelmed, down and discouraged? Draw near to God, and He will draw near to you. Remember, God is near to all who are broken in spirit. Call on Him. Ingon pa sa Psalm 50 verse 15. Call upon me in the day of trouble, and I shall rescue you, and you will honor me. Psalm 18 verse 6. In my distress, I called upon the Lord, and I cried to my God for help. And from His temple, He heard my voice, and my cry for His help reached His ears. Duol kita karon sa Ginoo igsoon. Unsa man kadako ng ato ang mga gipasaan, whether it is a problem of health, financial problem, family problem, work problem, relationship problem, God is our strength. He is our strength. He is our very present help in times of trouble. He will never leave us nor forsake us. He will never leave you nor forsake you. Mag-ampo ta. Ginoong Diyos, salamat kaayo sa imong mga pulong karong buntag. Salamat kaayo, Lord, sa imuhang mensahe diha sa mga salmo. Nga panahon sa amo ang kaluyahon, panahon nga ma-discourage me, panahon nga ma-stress me, panahon nga maluya me sa among pagtuo. Nagingon ka, Ginoo, nagpasalig ka, nagpahinumdum ka kanamo, ikaw ang among kusog, ikaw ang among katapang, ikaw ang amo ang bato nga malig-on, dalampanan. Salamat kayo, O Diyos. Ug ikaw nagsaad, Lord, sa diyang magtawag kami kanimo, imo kaming tubagon, ug imuhang paminahon ang among mga pagdangoy-ngoy, mga paghilak. Ginoo, wala ko kahibalo kung unsa ang mga kahimtang o gibati sa mga naminaw ug nagtanaw nining maong video. Apan ako nag-ampo, O Diyos, imong kabuuton ang imuhang mga kamot. Ang ilahang mga pinagi sa imong mga kamot, ang ilahang lawas nga nagbalatian, ituyod nimo imong mga kamot sa pagtunol sa ilang mga panginahanglan. Gaksa sila, Ginoo, ipabati kanila ang imuhang mga pagmahal, O Diyos. Ginoo, nag-ampo ako, Ginoo, tabangi ang kada usa. Ang hatagi silag assurance, O Diyos, nga dili nimo sila biyaan, dili nimo sila talikdan. Lord, tudloy sila sa pagpaabot kanimo, pagpailob, sa paghulat, Ginoong Diyos. Ikaw mao ang among bahin,
Ikaw mao ang among portion. Ikaw mao ang provider sa tanan namong mga panginahanglan. Lord, nag-ampo ko Ginoo para sa among mga kaigsuonan diha sa mga city jail, labi na diha sa annex sa mga senior citizen ug sa tanang naminaw diha Ginoo. Lord, I pray, have mercy on them. Dugay panahon na sila nagpaabot, ang uban kanila Ginoong Dios down in discouraged and distress, O God. And I pray, Lord, that they will draw near to you, for you are near to those who are broken-hearted, O God. Paduo nga unta magpaduol sila kanimo Ginoo, ug mahangad sila kanimo, ug mulaom sila kanimo, dili sila mawad-an sa pagsalig kanimo, O Dios. Tabangi Ginoo hikapa ang mga nagbalatian. Tabangi ang amo ang mga jail guards, Ginoo ang mga nagdumala diha. Labi na nining panahon sa krisis sa COVID-19. I pray, Lord, for the jail warden ug ang tanang mga jail guards nga nagapaminaw. Gihangyo ko Ginoo nga imuhang ituyod ang imong mga kamot, ubanan nimo sila, tabangi ang ilang mga pamilya palayo sa mga balatian. Bisan pa diha Ginoo sa female dorm Ginoo, sa Ray of Hope Ginoong Dios. I don't know Lord kung moabot kanila kining maong mensahe apan ang akong pag-ampo o Dios nga tabangan nimo sila mga panginahanglan. Tabangan nimo sila Ginoong Dios nga makabaton pod sila og kalig-on panahon sa ilang mga kaluyahon. Ug tabangan nimo sila o Dios, kaluy-an nimo sila o Ginoo. Amo mga kaigsuonan dinhi sa gawas Ginoo nga adunay mga balatian, adunay mga Lord, mga bahin silang panimalay na sa ospital tungod nining COVID-19. Adunay mga panginahanglan, mga kabos nga mga katawhan nimo o Dios. Lord, ituyod ang imong mga kamot, tabangi sila. Og ipatagbo ang ilang mga panginahanglan. Ang among gobyerno, Lord, among giampo o Dios. Ikaw ang among katabang, ikaw ang among kasulbaran nining tanan. Wala mi mahimo kundi nimo kami tabangan. Akong giampo usab Lord ang mga kaigsuonan diha sa SKS, O God. Ang ilang manager, Ginoo si Brother Mark Singh, uban sa Tibok Panimalay. Akong giampo Lord nga imuha silang bantayan sa kanunay, tabangan nimo, tagaan nimo mayong panlawas kanunay o Dios. Ug imuhang protektahan ang ilahang mga trabahante Ginoo, labi na diha sa sales, dito sa bodega Ginoo. We pray that you will cover them with your precious blood. And many of them, O God, perhaps are going through some difficulties right now. I just pray that you will, Lord, extend your hand of help, O God, and strengthen them, assure them of your presence, O God, that you will never leave them nor forsake them. Salamat kay kanimo Ginoo. Salamat kay Lord. Akong gitugyan kanimo kining among mga pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Igsuon karong buntag kung ikaw na panalanginan, i-like ang video o pag-subscribe sa igsuon. Akong pag-ampo nga sa sunod higayon magkita no sab kita. May buntag and God bless you.